Daw be, kung mupalit ba jud niya akong kwartahan nga kumpare? Dong, wala man ko'y kwarta. Katulang siya baligya idong udong. Nya, magtun ako dong. Akong tawagan si attorney be. Kung naasikaso na ba to niyang papili sa 5 ka hektaryang yuta nga akong gipalit? Tawagan ako be. Akong cellphone. Tama kay hapon na. Mamalingkin ako. Diri ko agi dapit nila kumpare. Magdali ko. Hello. Oh, attorney. Mayong hapon niya. Kinsa ka ng istorya ni pare sa cellphone? Wala na ba yung kakulian na to? Ah, mao ba attorney? Yuta. Ani adri ugma. Maniin ko be. 10 milyon lang to no? Oh, sige. Tayo pa ato attorney. Sabang arkitek dia? Mamalit li si pare og 5 ka hektaryang yuta. Ipo ko palupig uy. Magpakaaron inunday ko na ako katawag. Be. Hello, attorney. Kumusta man to dihang 10 ka hektarya na ato ang paliton? Nisugot na ang tagiya? Pwede na ako may istorya si arkitek attorney? Ah, sige. Kadali lang attorney ha. Si pare man oh. Mao ba, attorney? Maayo kay nisugot ang tagiya na ako ang paliton. Ana po ni akong kumpare hindi palupig ko. Namalit ko giyuta. Namalit po siya giyuta. Ambot lang kag tinuod baka ni iya ha. Wow, ugma diri ang kwarta, attorney. 15 million man to no? Sige. Pagpaabot ko diri si Muha ugma. Wara guning tawhana oh. 10 milyon ako ah. 15 milyon po diha. Di jud palupig ba? Nawa si pare. Nakadungin ito siya sa akong mga burit ba? Yun palupig ni kumpariha oh. Oy, hello. Oh, arkitek. Kumusta man akong napalit nga ngayuta? Sa paminaw nimo, matukuran og 5 stories nga building? Magtuko na si pare o 5 ka andanang biling sa iyang yuta na napalit? Di po ko palupig uy. Mamutmut po ko. Hello engineer. Pwede ba matukuran og 10 ka andanang building diya sa yuta na ako ang napalit? Yati yun yung kumpariha ba? Kipalabuhan na sad niya ang akong 5 ka story. Pulo daw. Nitanaw si pare sa kuwa oh. Nakadungong naputo siya sa ako ang mga mutmut. Sige arkitek. Pwede man kana matukuran. Sige. Tukuran na to na sa lalong madaling panahon. Yati, sa lalong madaling panahon? Ipog ko palupig uy. Sige engineer. Ato nang sugdan ang building na atong itukod sa akong yuta. Yati yun si pare ba? Di jud palupig ba? Nagpanglingo gyud si Paris ko ang mga butbut oh. Tanan akong transak iyang gipalabuhan. Iko! Pangtiwaks na na, tulo na lang kabuok! Oy, kini. Mahibalan jud nato karon. Ang pagkakwartahan ani akong kumpare kung mupalit mo jud biko. Pirti gyud si awa ni bataan na maligyag biko oh. Biko! Uy, nasa ang kulo. Baligyan ko ni Biko, be. Uy, ba't kag Biko? Tulo na lang. Na. Wala di ko kwarta dong. Daw be, kung mupalit ba jud niya akong kwartahan nga kumpare? Dong, wala man ko'y kwarta. Katulang siya baligya idong udong. Nya, magtun ako dong. Oh, tanawa gud niya akong kumpare nga di palupig oh. Ingon kay magpatukod og building. Wa gani kapalit og biko? Dong, dali.